mga higala, mauna pud ni ang atong suliranan. Mga suliranan sa mga kaagi, na wala pa ninyo nasaksihan. Busa, sit back and relax. Maminon mo diri sa atong programa. Ayaw ko. Bata ko. Lah, kupuwa gid akong kuan eh. Guwapo kayo ning kaning kuan ba, guwapo kaning bataan ni. Lami na gyud niya. Lami na gyud niya. Tamas-tamasan. Nagkuan-kuan na gyud ko, wala ni gyud ko na himutangan eh. No? Grabe na yun kayo. Kung ako sa mo, ayaw na yun. JR. Cool. Tabang, dito sa tas kwarto, B. Kung sa mata dito, cool. Mag-usaman ta dito. Luta ko dyan. Cool. Dili lagi ko cool. Musupak ka sa akong gusto, JR. Cool. Bata pa kay kukuloy. Mawala yun akong kamusmusan na ni Cool. Ayaw na. Dali, be. Dali. Paano to? Cool. Atong bersaon, be. Atong kuanon. Gusto ni mo kuanan. Ha? Nya, napagba na ka. Darno! Ayaw, ko. Maluwas na ba? Nabay makaluwas kay hindi ko. Una ang atong tutukan sa sunod na kabanata. Ito ang kaagi sa duso. Live from capital lechon of the city of Cebu. This is Road FM Cebu. Mapakwelaman o tutugan, ibang-iba ang iyong maririnig. Ito ang Radyo Norte.